mabungahong kabuntagon mga igsoon. Mo share lang ko gamay ba. Anyway, kumusta na dahil mo diha? Medyo okay na ko, okay na ko, and basin maka-live ta unya or ugma or basta dili lang kumusaad kay medyo busy pa pod. By the way, kaning video ako ni siyang gihimo igsoon tungod kay naay a good friend of mine nga gatrabaho ra pod sa kuan ba, gobyerno, no? Dili lang nako siya isulti, basta public servant siya, dakong tao ba, nungatan na siya nako nya. Suod man ako siya, kabalo naman mo nga medyo grasya sa Ginoo dul-duol ta sa kuan pod ba, sa mga government official. And then one of the government official ningingon siya nako nga, pastor, suod man mi unsay ka sulti po nimo pastor nang naitabo bitaw karon sa Davao kanang bitong na trending ron ba nga na ay ang gobyerno na ay gitugis, di ba? So iyong gipangutana kay siyempre most of the time ang mga tao manggod mura og ilang i-generalize bitaw kay mauna sila pastor ang tawag unya nga na mao din ano. So ako ang ikatubag na kay suod man ako siya nya, kagalang-galang ni siya nga tawag, so dili na ko i-mention but maybe nagtanaw siya karon unsa daw akong ikasulti ana. So akong ikasulti lang ako kanunay jud igso nag Bible based jud ko. Tanan akong giwali gi-share diri sa social media is naka Bible based ko. Kay maulo na akong ganahan, dili ko gusto nga maghimuhimo og ako ang opinion or comments or unsa man diha, kung dili gusto ko nga all the time naka-base ko sa Bible. So kanang nahitabo karon mga igsoon, mag-base ko sa Bible. Romans 13:1 paubos. Again, Romans chapter 13 verse 1 hangtod sa ubos igsoon. Nagaingon diha nga walay authority, walay otoridad ba nga kana bitang namugna-mugna lang, no? All authorities, tanang otoridad igsoon gimugna na sa Dios. So ang tanan nga naa sa otoridad igsoon gipahiluna na sila tanan sa Ginoo. Kanang kapulisan, no? Gipahiluna na tanan sa Ginoo. Pwede na sila dili mahimong pulis, no? Apan gihimo sila, or gitugot na sila sa Ginoo. In other words, biblically ang nagbutang nila diha ang Ginoo. Now, regarding ana nga issue igsoon, sa next line na imong basahon igsoon ay nag-ingon diha, dili ka ngay mahadlok sa otoridad kung wala kay gibuhat nga dili maayo. Apan mahadlok ka kung na kay gibuhat nga dili maayo. So para nako igsoon, kung ako sa akong side, dili man ta siguro angay mo tago. For me lang, no, nga kung wala tay sa, diba? Kung limpyo atong konsensya din matubang ta, no. And then aside from that, kung tinuod tang nas kamatuoran nagsunod sa Ginoo, then kuan igsoon kanang mutahod ta sa ato ang otoridad. It's biblical man nga kinahanglan mutahod ta sa atong otoridad. Kung maingon ta nga ning sunod ta ni Kristo nya wa ta ming tahod sa otoridad nato in the first place, wala na tadaan na ning sunod ni Kristo. Kay ang tinuod nga ning sunod ni Kristo, law abiding citizen na, ning sunod na sa otoridad, no? So mao na akong comment sa ni akong giistoryahan akong amigo ba nga dool sa akong dughan nga nasad sa gobyerno ba. Ngutana lagi siya nako kay about aning kagubot ba. Ako lang sa ni kinsaman ko. Pero ang akong thoughts ako ang comments nag-base ko sa Bible. Again, ang Bible ningingon nga mutahod ta sa otoridad. Kung wala tay sala, limpyo ang atong konsensya, then wala man siguro rason nga mahadlok ta sa otoridad, no? Unya, ang otoridad igsoon tungod kay gibutang na sila sa Ginoo diha. Nasa na sila gitawag og balaod, no? Nana sila tahas ba? So, kung ang tao naigihimo against the law, natural ra nga bukdon gyud, natural ra nga dakpon gyud, natural ra nga mubayad gyud siya, no? So mao man nay ang kanang authority na to igsoon is mao man na ilahang trabaho, no? So mao na siya, no? So again, as what I have said igsoon, biblically, according to the word of God, according to Saint Paul in the book of Romans chapter 13 verses 1 to hangtod paubos na sa igsoon 1 2 3 4 5 na diha igsoon, no? Walay otoridad nga gimugna-mugna og tao lamang, gitugot ning tanan sa Dios, no? Og kitang tanan nga naa ning kalibutan or naa diri sa yuta pa, musubmitar ta nila
kay gimugna sila sa Dios. And dili ta mobuhat og mga butang nga supak sa otoridad sa atong gobyerno, kay of course ingon nga nasa authority kung mo violate ta sa mga balaod sa government, of course dakpon ta, okay, bukdon ta, pangitaon ta, or unsa pa diha, aristohon ta, nganuman. Kay naman tayo sala, dili man siguro ta dakpon or dili ta, let's say, pangitaon, tugison kung wala sad tay mga nahimo nga against the law. Anara na siya kasimple. Anara, no? Kay nagistorya may nangutana siya na ko ba niya. Unsa daw akong gikatubag. So, maot sa daw akong gikatubag, no? So, again, sa tanan sad nga nagtanaw, di ayaw nyo i-generalize tanang mga pastor, no? Kay dili pareha tanan. Amen? So, mao na akong i-share igsoon. Again, Romans 13:1 paubos tanan, tanawan nyo diha. Gikatakda igsoon nga kitang mga katawhan mutahod gyud sa tuang otoridad, no? Kay walay otoridad, no, or panggobyerno na diri sa tuwa ba nga gimugna og tao, no? Ang tanan gitugot na sa Ginoo. Ang tanan daw diha nga naglingkod gibutang na sa Ginoo. Wa man tay mahimo kay mao man na pwede man na sila di mulingkod ya. Pwede na sila di mahimong pulis or unsa. But nabitaw ko daghang mga kaila, kabalo naman mo nga mas dulduol ko sa PNP. Nakoy daghang mga kaila nga education, ang uban HRM, nursing. No unsa may uban dia nga mga kurso pero ning hindi nga pulis, dili chamba. Nakoy uban nga criminology pero nakaron sa fire, nakaron sa uban nga mga ahensya ba sa gobyerno, no? So wala na pulis. So ang tanan gihanay giposisyon sa Ginoo. Sa what I have said, igsoon, tanan nga nasa otoridad ibutang sa Ginoo, kinahanglan mo tahod ta. Ug para dili ta dakpon or dili ta pangitaon or manubag sa gobyerno, magbuhat ta og mga butang nga dili supak sa atong balaod. Amen. Musupak ka sa balaod diri sa kalibutan nga gikuan sa atong otoridad, tabla ra nga ni supak ka sa Ginoo. Di ka mo tahod nila, wa po kayong tahod sa Ginoo. Nga naman, pastor, tungod kay kana sila gimugna sa Ginoo. God bless everyone. To God be all the glory. Ampo amping abantita.